Sadya ang pagsaulog sa Idil Fitir sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Ilabi pa nga kini ang unang higayon nga nabalik ang panagtapok subay sa nagkaluag nga restrictions. Ani ang report. Makita ang kalipay o excitement sa mga mitambong sa congregational prayers sa mga moske sa Kidapawan City aron isaulog ang Idil Fitir o ang pagtapos sa Ramadan. Duha ka tuig nga way susama niini ang panagtipon tungod sa COVID-19. Anaa sa alert level 1 ang Kidapawan City busa gitugot ang maong kalihukan sa mga moske sa syudad. Usa ka salo-salo ang gihimo para sa tanan sa dala nilang pagkaon. Sa Marawi City, anaa sa 6,000 katao ang mitambong sa selebrasyon sa Idil Fitir sa bagong natapos nga 9,500 square meters nga Grand Mosque. Kini ang unang higayon nga nagamit ang moske human sa Marawi Siege. Sa kadaghan sa tawo, wa masunod ang social distancing. Apan kinahanglan manghugas sa lawas og magsuot og face mask. Giampo nila nga makatugod na sila sa ilang balay og makabalik sa most affected area. Ang prayer ng mga ulama, yung may mga belief na ang sana para sulim yung pakatapos ng pagsimba, paghingi ng tawad sa Panginoon, ay makalimutan na lahat ang trabaho na hindi na magandang ginagawa. So giving payment of bribery, asking, receiving money just for to vote the favorite ay pinagbabawal yan sa Islam. Sa Zamboanga City, miabot sa kalsada ang mga mitambong sa morning prayer sa Santa Barbara Mosque. Naghatag sab og seguridad ang mga miyembro sa Zamboanga City Police Office sa palibot sa moske. Gawas sa pagampo, doon na sa salo-salo og pagduaw sa ilang mga banay, paryente og mga higala. Sentro sa pagampo sa mga Muslim ang kalinaw sa tibok kalibutan ug ang hapsay og limpyo nga piniliay. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.